Dapit sa atensyon sa mga netizen ang mga hulagway nga gipost ni Michelle D sa ilang behind the scenes sa mga lihim ni Urduha. Makita sa mga hulagway ang mga maaksyong eksena, kauban sila si Kylie Padilla ug ang mga miyembro sa Bounty Hunters. Dayag ang closeness nila ni Kylie Padilla ug Michelle D off-cam. Samtang sa nagkakulbahinam nga mga eksena sa mga lihim ni Urduha, nagpatag na sa usa ka tawo sud sa usa ka bakery si Jem kauban si Greg aron masayran ang iyang kapalaran ug masuta kung asa ang uban pang manghihiyas ni Urduha. Samtang padayon gihapong gipangita sa Bounty Hunters ang uban pang mga hiyas ni Urduha. Suwayan sa mga Bounty Hunters ug hack ang system sa ilang chairman aron makakuha og dugang detalye kung diin makitaan ang uban pang mga hiyas ni Urduha. Kinsa kaha ang makaangkon sa lain pang mga hiyas ni Urduha. Sayran ta ang mga tubag karong gabii sa mga lihim ni Urduha pagkahuman sa 24 oras.